Minahal nga mga kaigsuonan, ang pulong sa Dios nga atong nadungog wala magtudlo kanato nga sa imposible. Ang tawag sa pagkabalaan, pagkinabuhi pinaagi sa espiritu, pagbawi sa nawala nga dagway sa Dios ug pag-ambit sa iyang Dios nung kinaiya dili lamang usa ka pagsugid sa pagtuo, kundi usa ka butang nga kinahanglang mamunga og tinuod nga bunga. Sa papaminaw sa mensahe, ayaw lang isulti nga kini makalipay kaayo puno nga grasya o nangandoy ako sa pulong, apan himua sila nga imo gayud. Hinaot nga ang beatitudes mapakita sa imong kinabuhi, aron imong masinati kung unsa ang kahulugan sa paglakaw sa Dios uban kanimo matag adlaw. Ilhon nga mga anak sa Dios sa mga isig ka magtutuog sa dili magtotoo. Nagampo ako sa ngalan sa Ginoo nga makita sa uban ang imong pagbag-o pinaagi sa pulong ug magkomento kung unsa kalahi ang mga tawo sa Dios ug kung unsa kabulahan sa kalibutan. Ang mensahe karong adlaw nagtutok sa ikalima nga beatitudes, bulahan ang mga maluluyon kay kaluyan sila sa Dios. Ang pagkamaluluyon sa literal nagkahulugang pagbati og kaluoy sa usa ka tawo. Ang kaluoy sa Dios susama sa kasing-kasing sa pagkamaayo nga gisyutan sa siyam ka bunga sa belang espiritu. Ang pagkamaayo sumala sa gihubit sa Mateo kapitulo 12 bersikulo 19 hangtod sa 20 nagpasabot, dili siya makiglalis o musinggit o mahimong masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang bawog nga bugang o palungon ang nagkaawop nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mopa tunhay niya ang hustisya. Sa diha nga ang bunga sa pagkamaayo madala pinaagi sa espiritu, kini gipahayag sa buhat. Kini nga pagkamaayo sa buhat inubanan sa mga buhat sa pagdisiplina kung gikinahanglan. Sa niagi atong gitan-aw ang kalainan tali sa bunga sa balang espiritu ug sa beatitudes. Ang bunga sa balang espiritu nagpasabot sa mga kamatuoran nga gitinguha sa Dios nga maugmad sa atong mga kasing-kasing. Samtang ang beatitudes mao kadtong mga bunga nga gipahayag pinaagi sa aksyon. Pinaagi niini atong masinati ang mga panalangin sa Dios sa bahin sa atong kinabuhi. Ang kaluoy mo ang bunga sa kaayo sa atong mga kasing-kasing nga gipakita pinaagi sa mga buhat nga mahimong bahinon sa tulo. Una, mao ang kaluoy sa pagpasaylo. Ang pagkamaayo ingon nga gisulti ganiha mao ang kasing-kasing nasus, kinsa dili makig-away nimo syagit, kinsa dili makabali sa nabunog nga tangbo o makapalong sa nag-aso nga pabilo. Ang dili pagbali sa nabunog nga tangbo nagpasabot nga bisag unsa pa kadautan ang usa ka tawo, ang Dios mapailubong mula hutay ug magulat kanila imbis nga silutan dayon ang daotang buhat kung adunay bisan gamay nga posibilidad sa kaluwasan. Ang dili pagpalong sa nag-aso nga pabilo nagpakita sa kasing-kasing sa Dios ngadto sa iyang puno sa espiritu nga mga anak. Bisan kung napakyas sila sa pagkinabuhi sa kamatuoran, wala niya biyaya ang bisan kinsa. Ang kasing-kasing sa Ginoo mao ang mapailubon nga paggiya og pagpukaw bisan ni adtong nakasala sa pagtambag kanila sa pagbago pinaagi sa espiritu ug kamatuoran. Ang paghimo nini nga kasing-kasing sa Ginoo mao ang pagbuhat og kaluoy, pagsabot, pagpasaylo ug paggiyan ni adtong nakasala kanimo ngadto sa dalan nga husto. Ang kaluoy nagagikan sa pagunahuna dili gikan sa imong kaugalingong paglantaw o alang sa imong kaugalingong kaayuhan, apan gikan sa paglantaw sa uban ug ang pagpangita sa ilang kaayuhan. Makatabang kini kanimo nga masabtan ang dili masabtan ug ipaabot ang kaluoy. Kadtong nagpakitag kaluoy makadawat usab sa kaluoy sa Dios. Isip mga magtutuo ni Jesucristo, nadawat na nato ang iyang madagayaong nga kaluoy. Kung ang Dios wala pa magpakita kanato og kaluoy ug mopasaylo sa atong mga sala, kita unta gitambong ngadto sa impyerno aron magantos sa kahangturan. Apan pinaagi sa pagtuo sa bugtong anak sa Dios nga si Jesucristo, kita libre nga gipasaylo og naluwas. Bisan pa ko ikaw makasala sa Dios, human sa pagsalig diha kaniya ug sa paghimo sa paghilak diha kaniya, siya nagulat sa mapailubon alang sa imong paginusol sama sa amahan sa mausikon o prodigal nga anak. Kung sincero ka nga maginusol o mobalik ngadto sa Dios, dili siya maingon nga gipahigawad mo ako or na-disappoint ko nimo o nakahimo ka og daghan kaayog mga sala. Apan siya nagpasaylo sa bug-os ug dili na mahinumdom sa imong mga sala. Sama sa kalayo sa silangan gikan sa kasadpan. Apan aron makadawat sa kaluoy sa Dios, kinahanglan usab natong pasayloon ang uban sama sa giingon sa pag-ampo sa Ginoo. O pasaylo kami sa among mga kasalanan ingon nga kami usab nagpasaylo sa mga nakasala kanamo.
Sa diha lamang nga kita magpakita og kaluoy ni atong nakasala kanato nga kita makapangayo sa Dios og kaluoy alang sa atong kaugalingong mga sala. Kung kita magampo sa pagampo sa Ginoo kada adlaw apan napakya sa pagpasaylo ug nagpakitag kaluoy, ang atong mga pagampo mahimong walay pulos nga mga pulong nga nagpakaulaw sa Dios. Usa ka pananglitan ni ini nga makita sa Mateo kapitulo 18 si Pedro nangutana kang Hesus, Ginoo, makapila ba makasalang akong igsuon batok kanako ug pasayloan ko siya? Hangtod sa 7 ka beses? Sa sus mitubag, wala ako mag-ingon kanimo hangtod sa makapito, kundi hangtod sa kapituan kapito, or 70 times 7. Kini nagpasabot nga dili kita mag-ihap kung kapila kita mo pasaylo, kundi magpasaylo, so walay katapusan og magpakitag kaluoy. Dayon si Jesus mipaambit og usa ka sambingay sa pag-illustrate niini. Ang usa ka sulugoon nakautang siyang hari og napulo ka libo ka talanton or talents. Usa ka utang nga dili mabayran. Tungod kay dili siya makabayad, siya ug ang iyang asawa, mga anak ug mga kaptangan kay gibaligya. Ang sulugoon nangamuyo alang sa kaluoy ug ang hari milihok uban sa kaluoy, mipasaylo sa tibuok utang. Apan sa paglakaw sa sulugoon nakasugat siya sa kaubang sulugoon nga nakautang kaniyag sa usa ka gatos ka denaryo. Imbis mo pakitag kaluoy, gigunitan niya ang tutunlan sa lalaki nga nangayo og bayad. Bisan pa sa mga hangyo sa kaubang sulugoon alang sa pailob, siya may balibad o gibalhog siya sa bilangguan. Sa mga termino karon, kini nga sulugoon napasaylo sa usa ka utang nga nagkatindad og kapin sa usa ka bilyon nga dolyar apan adunay usa ka kauban nga sulugoon nga nagpriso tungod sa iyang utang nga napulo ka libo ka dolyar lamang. Pagkahibalon ni ini sa hari, nasuko siya og gipatawag niya ang sulugoon. Ikaw nga daotang ulipon, gipasaylo ko ikaw sa tanang utang kay nagpakiluoy ka kanako. Dili ba kinahanglan usab nga ikaw maluoy sa imong isig ka ulipon sa samang paagi nga ako naluoy kanimo? Dayon gipapriso sa hari ang sulugoon hangtod nga makabayad siya sa iyang utang. Gitapos ni Jesus kini nga sambingay sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 35 nga nag-ingon, ang akong langit nung amahan magabuhat usab sa ingon nganha kaninyo. Kung ang matag usa kaninyo dili magpasaylo siyang igsuon gikan sa inyong kasing-kasing. Mga igsuon, kitang tanan mga makakasala nga angyan sa impyerno apan pinaagi lamang sa dugo ni Hesukristo didto sa cross kita na matarong. Kung sa pagkadawat niini nga grasya dili ka mapasaylo bisan gamay nga sala sa atong mga isig ka igsuon og hinuon maghambid og pagdumot og pangkondenar, unsa ka makauulaw kini sa tubangan sa Dios. Sama sa giingon sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 13, kay ang Dios dili maluoy inig kahukom niya sa tao nga wala maluoy sa uban apan ang kaluoy mo patigbabaw gayod kaysa pagsilot. Kung makita nato ang puling sa mata sa mga igsuon, kasagaran dili nato mamatikdan ang puling sa atong kaugalingon. Sa kalibutan ng paglantaw ang pipila ka mga sayop imposible daw mapasaylo. Usahay ang usa ka tawo mahimong mapahinabog dakong kasamok tungod sa ilang daotang buhat nga makapadisappoint pag-ayo sa uban. Ilabi na kung kini usa ka isig magtotoo. Pananglitan, hunahuna ang adunay usa ka isig magtotoo nga nagsultig daotan bahin kanimo, nagbutang-butang o nangitag sayop o naning kamot nga pakaulawan ka atubangan sa uban. O tingali naghulam silang dakong kantidad sa kwarta ug nagdumili sa pagbayad niini, naglapas sa mga saad o nagpasagad sa ilang mga responsibilidad nga nagpahinabog ka daot o kabaldihan kanimo. Kung kamo adunay kasing-kasing sa kaluoy bisan pa niini nga mga sitwasyon, kamo dili maghambin og pagdumot o dili maayo nga mga pagbati. Samtang ang mga sayop nga buhat sa tubangan sa Dios kinahanglan nga tol-iron, kita magampo alang sa ilang pagbag-o pinaagi sa kamatuoran. Sukad sa pagtukod sa simbahan, atong nahimamat ang tanang matang sa mga magtotoo kadtong sayop nga nagakusa og nagbahin-bahin, nagpahinabog kasamok sa panalapyo og nagdala sa uban ngadto sa tentasyon, nagpasagad sa mga katungdanan og mga responsibilidad og mga leader nga nakatampo sa mga kalisdanan sa simbahan pinaagi sa pagsupak sa Dios. Bisag unsa ka sayop ang usa ka magtotoo, ang niaging senior pastor wala gayon mo badlong ni bisan kinsa sa publiko o mangutana kung nganong ilang gibuhat ang usa ka butang. Wala gid siya nagsulti nga dili maayo, apan mapailubon siyang naghulat nga magbag-o kadtong na miligro nga mahulog. Kinahanglan usab natong buhaton kini nga kaluoy ug pagpasaylo. Apan wala kini magpasabot nga kinahanglan natong ibaliwala ang mga sayop nga buhat. Kinahanglan masabtan pinaagi sa pulong sa Dios ug magtudlo sa kamatuoran nga tabangan ang tawo nga makadawat og kalamdagan.
Sa pagpunting sa sayop sa usa ka tawo og paghatag og tambag, importante nga dili itago ang pagsaway ingong mahigugmaong tambag tungod kay ang ilang mga buhat sa kwahi sa atong personal nga mga paglanta o pagbati sa pagkamatarong. Ang usa ka daotan nga kasing-kasing kay dili matarong sa tubangan sa Dios. Nini nga mga kaso ang balang espiritu dili molihok og dili nato mausab ang kasing-kasing sa tao. Sayop usab ang pagsagop og mapasigurbuhon nga pamatasan nga naningkamot sa pagtudlo og pagpugong sa uban sumala sa atong kaugalingong kabubuton. Apan kinahanglang mo duol kita uban sa kasing-kasing sa kaluoy, pagsabot sa ilang posisyon ug uban ang gugma andam nga mo sakripisyo. Kita kinahanglan nga mag-ampo alang kanila og mohatag og tambag. Uban niini nga kasing-kasing atong madala ang kalag sa usa ka tawo ngadto sa kamatuoran bisan pinaagi sa disiplina kung gikinahanglan. Ang ikaduhang matang sa kaluoy mao ang kaluoy sa disiplina. Bisan tuod ang pagpasaylo og disiplina kay murag opposite, apan kini dili. Ang kaluoy sa disiplina gihimo uban ang gugma, dili pagdumot o pagkondenar, o kini adunay gahom sa pagbag-o pagpasiuli. Atong tan-awon ang kaluoy sa disiplina sa Dios. Ang Hebreo kapitulo 12 bersikulo 6 nag-ingon, kay disiplinahon sa Dios ang tanan nga iyang gigugma, ug kastiguhon ang tanan niyang mga anak nga iyang giila. Ug ang Hebreo kapitulo 12 bersikulo 8 nagsulti kanato, kung dili kamo kastiguhon sama sa gihimo sa Dios sa tanan niyang mga anak, dili kamo tinuod nga mga anak niya kun dili mga anak sa gawas. Tungod kay kita hinigugma nga mga anak sa Dios, ang disiplina mosunod kung kita makasala. Ang disiplina gituyo aron sa paggiya sa usa ka tawo sa paglakaw sa kamatuoran. Kung ang usa ka tawo walay relasyon sa Dios ug magpadayon sa pagpakasala, ang Dios mahimong motalikod gikan kanila ug sila dili makadawat og disiplina. So walay kahadlok sila nagpuyo sa sala ug sa katapusan padulong ngadto sa impyerno. Pananglitan kung mangawat nimo ang imong anak apan sinserong maginusol ug mangayo og pasaylo unsa imong buhaton. Natural lang gakson nimo siya og moingon gipasaylo tika pero ayaw na nabuhata. Kini napakita sa kaluoy sa pagpasaylo. Kung ang usa ka bata balik-balik nga moingon nga sila maghinusol apan nagpadayon sa pagpakasala, ang usa ka ginikanan mo pahimangno ug bubadlong kanila. Kung ang bata dili maminaw o ang pagdisiplina gikinahanglan aron matul-id sila. Ang ginikanan nagdisiplina tungod kay gigugma nila ang ilang mga anak. Kung dili mabantayan, ang bata mahimong kawatan busa kinahanglan ang disiplina aron mapukaw sila pagbalik. Apan kung dili ilang kaugalingong anak, kung dili anak sa silingan ang mangawat kanila, unsa may ilang buhaton. Ang usa ka maayong tawo mahimong pasaylo ug magpakitag kaluoy apan kadaghanan sa mga tawo dili. Ilang huptan ang sala, tabian ug hukman ang anak sa silingan. Ang disiplina kinahanglan magagikan sa gugma dili pagdumot o negatibong emosyon. Kung ang usa ka ginikanan mo disiplina sa usa ka bata tungod sa kalagot nga nagtinghwa sa pagbalo sa personal nga kasakit o kasagmuyo, mahimo pa gani nga iapil nila ang pagtawag sa pulis isip silot. Dili kini disiplina sa gugma kun dili sa kapaitan. Ang tinuod nga kaluoy sa disiplina nakagamot sa gugma. Sa samang paagi, kung makakita kag igsuon nga nakasala, ayog hukmi o panglibak. Kung buhaton nimo walay kay kalainan sa usa ka silingan nga kulang sa gugma og naglihok tungod sa malisya. Apan uban sa mahigugmaong kasing-kasing lig-on nga panghimangno og pagbadlunga sila sa paggiya kanila ngadto sa panginusol. Kini ang kaluoy sa disiplina. Ang Biblia tin-aw nagpatinaw sa proseso sa pagtambag ug pagdisiplina sa usa ka igsuon nga nakasala. Ang Mateo kapitulo 18 bersikulo 15 hangtod sa 17 nagsulti kanato, kung ang imong igsuon makasala kanimo adtua siya ug pakita siya sa iyang sayo, apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matag sumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayod siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa simbahan. Ug kung dili siya mamati sa simbahan, isipa siya nga usa ka dili magtotoo o kobrador sa buhis. Kini nga proseso kabahin sa kaluoy sa disiplina. Adunay daghang matang sa kaluoy sama sa pagpakitag kaluoy sa mga kabos, usa nang ginahanglan. Kung ang usa ka igsuon nag-anto sa kakabos, ang yano nga pag-ingon alaot ka na dili tinuod nga kaluoy. Ang tinuod nga kaluoy ingon nga giila sa Dios mao ang pagpaambit sa imong nabatunan kung adunay nanginahanglan. Samtang ang uban tingali nagunahuna nga wala sila mahatag, kung ang imong anak igutom, dili ka moingon di ba nga wala usab ako, mo ni wala ako'y mahimo. Apan ipaambit kung unsa ang naa kanimo. Bisan kung kinira ang naa kanimo nga para unta na sa ugma ug alang unta sa imong kaugalingon. Kinahanglan magpakita kitag kaluoy sa atong isig ka magtotoo diha sa pagtuo. Kung kitang magpakitag kaluoy, ang Dios usab magpakitag kaluoy kanato.
Ang panultihon kapitulo 19 bersikulo 17 nag-ingon, kung muhatag ka sa mga kabos sa mara nga nagpahulam ka sa Ginoo mobalo siya kanimo. Ang katapusang bahin sa panultihon kapitulo 11 bersikulo 25 nag-ingon, pag maghihatagon ug magmauswagon ka, tabangi ang uban ug tabangan ka usab. Bisan pa importante nga hinumduman nga dili tabangan ang usa nga nag-antos tungod sa ilang kaugalingon nga sala ug pagdisiplina gikan sa Dios. Sa basahon ni Jonas, atong makita nga ang mga tawo nga mitabang ni adtong tinuyong misupak sa Dios ug nagatubang og disiplina nga nakasinatig mga kalisdanan. Gisugo sa Dios si Jonas sa pag-adto sa Nineveh, apan si Jonas dili gusto misakay sa barko nga padulong sa laing direksyon. Gipahinabo sa Dios ang usa ka dakong unos aron ipadayag ang pagkadili masinugtanon ni Jonas nga mao ang hinungdan. Bisag ang mga tripulante sa sinugdan kay nagduduha sa paglabay kaniya ngadto sa dagat, sila sa ngadto nakaagom og dakong kapildihan pinaagi sa paglabay sa tanan nilang kargamento ngadto sa dagat. Sa susama, ang pagtabang ni adtong nagatubang sa disiplina sa Dios mahimong magdala kanato og mga kalisdanan. Busa kinahanglang maminaw kita pag-ayo sa balang espiritu. Kita kinahanglan usab nga magpakita og kaluoy ni adtong nakasinati sa kapakyasan, sa mga masakiton, sa mga ubos, sa mga nahisalaag ug sa mga dili magtotoo nga wala pa maluwas. Samtang gihangop sa kalibutan ang malampuson, gitalikdan niini ang mga napakyas. Sa sinugdanan, ang mga tawo mahimong mutanyag og tabang sa pipila ka mga higayon, apan ang balik-balik nga mga kapakyasan kasagaran mo sangpot sa pagpasagad og pagmaltrato. Apan, kung ang usa ka magtotoo kay maluya, dili kita angay nga motalikod o motamay kanila. Apan kita kinahanglan mo sanong uban ang mainitong gugma. Kinahanglan magpakita kitag kaluoy sa mga masakiton ug magampo alang kanila ug mag-ibanghilyo sa mga dili magtotoo bisan kung sila naglutos og nag-insulto kanato. Kining mga tawhanan naglutos tungod sa pagkawalay alamag ug kung kita dili magpakita kaluoy ug mag-ibanghilyo, sila mahulog ngadto sa walay katapusang silot. Kita kinahanglan usab nga magampo uban ang kaluoy alang sa daghang mga kalag sa kalibutan nga wala magpuyo sa kamatuoran. Mao kini ang kaluoy nga gitinguha sa Dios gikan kanato. Minahal nga mga kaigsuonan, karong adlaw atong gitan-aw ang ikalima nga beatitudes bulahan ang mga maluluyon. Ang Juan kapitulo 13 bersikulo 34 nag-ingon, "Maghatag ako kaninyong bag-ong sugo, paghigugmaay kamo, ingon nga ako nagigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo." Kadtong nakahibalo sa gugma sa Ginoo, natural nga mohatag ni ana nga gugma og kaluoy ngadto sa uban. Sa diha nga ikaw mahimong maluluyon, ang kahumot ni Kristo magagikan kanimo. Sama sa usa ka rosas nga namulak sa usa ka awaaw, ang mainiton og malumong agugma sa Ginoo kay mamulak nga magdala og kinabuhi ug kahupayan sa kadaghanan niining lisod nga mga panahon. Ang Dios mahinumdom sa imong mga binuhatan, maluoy kanimo ug magpanalangin kanimo sa tanang butang. Siya mo pasaylo sa tanan nimong mga kasaypanan, mo sangkap sa imong mga panginahanglan ug magdala sa nang hingapin nga mga panalangin sa imong trabaho ug negosyo. Ang Dios mo usab sa imong mga kahuyang ug maghimo kanimo nga ligon sa espiritu ug sa lawas. Hinaut na kamong tanan mahimong mga magtotoo nga nagpractice ug nagkinabuhi uban ang kaluoy sa inyong mga kasing-kasing. Ako nagampo sa ngalan sa Ginoo nga kamo makadawat sa dakong kaluoy ug mga panalangin gikan sa Dios sa madagayon nga gugma. Amen.